Kung doon na may panahon sa imong kinabuhi igsoon nga nibati ka og makaluyahon, nibati ka nga walay kadasig, lahutay lang gayud igsoon, ug ayaw gayud pagpakawala sa paglaom. Salig ug ampo lang kanunay sa Ginoo igsoon, lahutay lang gayud. Tungod kay ang tao nga malahutayon, dili gayud sa ilimod sa Dios inigabot sa panahon. Aduna gayoy ganti ngayang madawat inigabot sa panahon. Apan kung imong ilimod ang Dios, imong ibaliwala ang Dios, imong i-reject ang iyang mga tawag kanimo, ang iyang pagpahinumdom kanimo, ilimod usab kaniya inigabot sa panahon. Busa igsoon lahutay lang gayud ug ayaw kabalaka sa tanang panahon. Bisan pa man mubati ka og mga kaluyahon, bisan pa man nawad-an ka og paglaom, hinumdumi sa kanunay igsoon nga ang Ginoo anaa, andam nga mudasig kanimo. Ang Ginoo matinud-anon sa tong kinabuhi ug dili gayud mahitabo nga kita iyang talikdan o kita iyang pasagdan. Andam ang Dios sa kanunay igsoon nga muatiman kanato, nga musapnay kanato, nga mudasig kanato. Padayon og lahutay lang gayud igsoon. Ikaduhang Timoteo 2 bersikulo 12 hangtod sa 13. Kun mulahutay kita, maghari usab kita uban kaniya. Kun ilimod ta siya, ilimod usab kita niya. Sa 13, kun dili kita magmatinumanon, magpabilin siyang matinumanon. Kay dili siya makahimo sa paglimod sa iyang kaugalingon. Igsoon, padayon, og lahutay, og salig, og ampo kanunay sa Ginoo. God bless sa tanan.